Oh, for today's video mga katilo, kami diri karon sa birthday sa akong pagmangkon ug maghinlo mis manok nga iyaw. Oh. Yan, lagi sa ng motor ya. Ha, wala. Boy. Mon, ato sa common boy mon. Wala lagi. Mon. Ato sa kabe. Pabili na naghapit. Ha? Pabili na naghapit. Ilang litro na ba? Isa. Ba? Kailan may sitinta? Panigurado. Sa? Sitinta. Kasi sinta kaping mo ba? So hello mga katil. So what's up guys to the earth? Bagog an. Buhi. Hindi, baser ni mo ana. Tawaan ni John John. Lagi na. Saan nga katong pati? Kasi basir ka okay ari oh. Be, mata be. May kwarta na ay. Ay, sa po ng sila ha, kadanghag. Oh, wagi halang eh. May halang. Tinta. Tam, giligo. Giligo, tan mo tam. Haris kuya rin. Kamitil. Yan, sumbong ga. Ha? Sumbong ga. Isa sa ito. Kuya yung kasatas. Ano naman? So, bali, taguro ni. Gagmo yun, aprera ako. Wala sa ilang mo. Wala sa ito, nagawdi sa ba? Nagawdi sa kayo, nagawdi. Wala nagawdi na tamtam, laro na tamtam ang tira lagot. Ano sa ba? Anong gitin na ano man eh?